Sa Cebu, numero 1, Tatak RMN. Oras sa DYH PRMN Cebu alas 6:08 na sa buntag. Ang pagtamod sa mataghabig may makahatag og ngipon sa demokrasya. Apan ang paglilong sa matuod og pagkakabig sa silaw sa salapi may makaluka sa tiunay nga hustisya. Straight to the point. Sugbo, Central Visayas, Luzon, Mindanao, Pilipinas, maayong buntag kanaton tanan. Kumusta ka mong tanan og welcome sa tuang nga pagpanag-uban karong buntaga at tuang nga pagkulo kabildo. Straight to the point. Una sa tanang pasalamatan tang ato nga buhi nga Dios sa paghatag niya kanatog lay nasab nga adlaw. Lay nasab higayon sa tuang pagpadayon, sa tuang pagpanikay-sikay ug sa tuang pagpakigbisok. Straight to the point. Adlaw kita karon mga sukindig paminaw nga Sabado, pizza 28 na sa bulan sa Pebrero, tuig 2026. Straight to the point. Katapusang adlaw karon mga sukindig paminaw sa bulan sa Pebrero at tungod kay 28 raman takutob no sa bulan sa Pebrero kasama nga Nestor. So katapusang adlaw karon mga sukindig paminaw. Amo na nga kanang na ang adlaw tas ting sweldo ron kasamang Nestor. Amo na nga sayo kay ningon kasamang kin galiniya kaganiha nga adto ta sa adto konomi dito sa ingon si insya nga manglibre sa kaon dito sa SMC sign namang sa mga Arno. Oni sa ngalan usab sa tong regular anchor karong buntaga, Radyoman Attorney Rufil Fernandez Banyo. Ako yung kasamtangan nga makauban Radyoman Benze Tanghian ang maguban-uban ninyo. Adres sa to ang pagkulo kabildo mga sukindig paminaw karong buntaga. Straight to the point. Ato na importante gihapon nga giasikaso sa Attorney Rufil magkasama. Amo na nga kita maoy kanang naa nga magauban karong buntaga. O niya sa gihapon agwanta-agwantaha usa ko ninyo ha karong agwanta-agwantaha ko ninyo karong buntaga kasamang Nestor total ha karon na lang bitaw ha karon na bitaw ni Lunes balik na to sa attorney. Balik na to si attorney mga sukindig paminaw ha. So muna nga kanang naang sige lang nga taon nguban sabot man sa taon. Agwanta-agwanta raman sa taon. Salamat kaayo. Okay, arita sa tuang mga isgutanan karong buntaga tungod kay Bureau of Fire Protection kon BFP ni auhag sa publiko nga mag-amping sa sunog subay sa paglusad na sa Fire Prevention Month sa buwan sa Marso o magsugod ugmang adlaw. Straight to the point. Samtang usa ka lalaki nga napalga na lang nga patay og gituhuan nga gipuspusan sa iyahang ulo sa may barangay Bagay, lungsod sa Daan, Bantayan. Straight to the point. Anon sa ba ni mga sukindig paminang hitabo nga di may gipuspusan unsa man ka ni giatangan ba ni doon na ba'y kontra ni mga sukindig paminaw? Sa man ni padong mantingali ni uli dito silang balay or nakauli na ba ni silahang Pinoy-anan? Kining ni ang maong lalaki mga sukindig paminaw? Kanya nga no maning so man ni digi ko na ba doon na ba ni kontras ila? Kanya na timahuan ba ni nga muuli dito sa ila kinam kuno ni diri sudad nagtrabaho. Kining ni ang maong lalaki kasamang Nestor. Nga no man taon ni nga kuan ra ba in town na kabsans kinabuhi dito sa Daan, Bantayan. Straight to the point. Samtang libuan ka butin na kanister sa nasakmit sa kapulisan sa Southern Poblacion Lungsod sa Tudela, isla sa Camotes. Straight to the point. Samtang probinsya Sugbo ni tala og 8.9 bilyones pesos nga kita sa tuig 2025. Straight to the point. So mo ni mga sukindig paminaw ang gidakon nga nakolekta dire sa probinsya Sugbo. Usab mga sukindig paminaw so mo na ang ato ang probinsya Sugbo kasamang Nestor nagpabilin gihapon na kanang naang number 1 ta nga probinsya o ni kaniadto kato number 1 ta nga probinsya tinod pila ka tuig sunod-sunod to number 1 ta nga probinsya Sugbo pero ang ato ang makigsuunan nga mga Sugboanon panahon ni kanhi Gobernador Gwen Garcia wa man makatagamtam sa kadato Sugbo. Wa nakatagamtam bisan na lang unta og ipatagamtam ang mga Sugboanon ang atuang makabo sa mga serbisyo diha sa Tambalanan. Malipay na lang unta ta kasamang Nestor. Pero wa oy nay ospital usa matod pa usa ra ka doktor.
Dito po sa may mga tambalanas probinsya, mga sukintig paminaw nga mga pasyente pa'y mupalit og kanang naang dagom, pa'y mupalit og gapas. Hesus ko. So mo na nga kadton to ang panahon mga sukintig paminaw ni kanhi Gobernador Gwen Garcia, wa gi ayo tong panahon na kuna ang mga tao sa probinsya na pul-an na. Kay sigita og kanang naang panghinambog, magsigita og kanang naang pangangkad mga sukintig paminaw nga dato number 1 kita sa probinsya Sugbo. Pero to makaigsuunan diri sa probinsya. Ato ang makaigsuunan sa probinsya nag-antos man in town, nag-antos man. So muna nga karon at di si Gobernador Pambare 4 ang mga tambalanan iyahan na mga sukindig paminaw gisugdan. Iyahan na nga gihinay-hinay og tuman ang ihang saad makasama nga ang serbisyos katawhan pinaagi sa pagpalambo sa tuang nga mga tambalanan mo'y una niyan tutukan. Straight to the point. So manghinaotang nga mapadayon ni Cebu Governor Pambare 4 ang kanang nang sa tuang nga healthcare system sa probinsya Sugbo labi nang atuang mga tambalanan. So momentum dayon paglingkod niya nag-hire dayog mga doctors, nag-hire dayog mga nurses kasamang nestor. Kaning ni ang hunahunaan ni Pamwa ni hunahunang Gwen sa una. So manghinaota nga kanang naa nga dili man dayon nato matagamtaman nga ingon ana na gyud kanindot apan do na natay nakita nga kausaban mga sukindig paminaw sa pagpadagan sa mga hospital sa probinsya Sugbo. Straight to the point. Samtang sa laing bahin, Council Pastor John Alcover nanawagan og accountability sa 153 milyones pesos nga calamity fund nga gigamit human sa pag-igo sa bagyong Tino sa Sugbo. Straight to the point. Angay matarong gyud mga sukindig paminaw nga tagsa-tagsaon ni og pangita og kanang naang nga kinahanglan nga dunay transparensiya og asa napunta mga sukindig paminaw ang 153 milyones pesos nga calamity fund. Kanya kaninyang calamity fund mga sukindig paminaw mao gini madali-daling magamit o galing dunay mga kalamidad nga moigo sa matag usa ka lugar Samtang dito sa kauluhan, International Criminal Court Pre-Trial Chamber 1 mosugod na sa deliberasyon sa mga merito sa kaso batok ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte human natapos na ang confirmation of charges hearing kagahapong adlaw. Straight to the point. So kagahapong adlaw mga sukindig paminaw nahuman na gyud ang upat ka adlaw nga confirmation of charges hearing batok ni kanhi Presidente Duterte dito sa ICC. So sugdan dayon ang deliberasyon ni ini mga sukindig paminaw ang maong kaso ni kanhi Presidente Duterte. So muna nga kaning atuning hatagag pagtagad ron usab makasama samtang si Attorney Nicholas Kaufman na mahayag nga nadawat na ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte ang kapalaran nga adto na kini mamatay si Attorney nga upat ka adlaw kagahapong adlaw mga sukindig paminaw nahuman na gyud ang upat ka adlaw nga confirmation of charges hearing batok ni kanhi Presidente Duterte dito sa ICC. So sugdan dayon ang deliberasyon ni ini mga sukindig paminaw ang maong kaso ni kanhi Presidente Duterte. So muna nga kaning atuning hatagag pagtagad ron usab makasama samtang si Attorney Nicholas Kaufman na mahayag nga nadawat na ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte ang kapalaran nga adto na kini mamatay samtang nakadetain sa ICC. Straight to the point. Mao ni mga sukindig paminaw ang part sa kanang naang rebuttal mga sukindig paminaw ni Attorney Nicholas Kaufman. Iyahang gipadayag dito mga sukindig paminaw sa iyahang pag-argue sa kanang naang isip dipinsa mga sukindig paminaw na kanhi Presidente Duterte. Iyang nalakbitan dito nga kaning niya nadawat na ni kanhi Presidente Duterte gahapon mga sukindig paminaw nga matod pa niya nadawat na niya nga adto na sa didto posible mo na gikuan nga posible og adto na sa didto mga sukindig paminaw kanang na intawong di maka og pananglitag maabtan sa 2028 murag swerte na kay siyang kinabuhi taon pod sa kasamangkin litan maabtan sa 2028 unya pananglitan og kanang naang mudaog si Vice President Sara Duterte pagka-presidente, murag dunay tsansa nga makagawas ana pero karon murag pero muna nga
Ang matod pa sa mga Duterte supporters, mga sukindig paminaw, salig og ampo lang yun nga makagawa sa dayon. Ang uban po na kanto mga anti-Duterte, ingon sa sila kasamang nisor, Mayra, kanang naang Mayrag adto sa didto kanang naang madugta kay kanang naang aron nga dunay hustisya ang kadtong mga gibiktima na sa war on drugs, ha. Ingon sang uban nya kami nga among pamilya gipatay mas adik, wa man lagi mi hustisya nga nakuha. Ato ni hatagag pagtagad doon mga sukindig paminaw ha kay kanang naang kanang sa gahapon pila ka higayon gyud, pila ka hearing mga sukindig paminaw, pila ka hearing nga ang defense team nga si Atty. Kaufman mga sukindig paminaw inigpamahayag niya nga murag naa na ba sa lami na kay paminawon unta mga sukindig paminaw mo kalit na magkapaong ilang internet nga balo ko nga daghan nakabantay kasumang nisdok. Daghan nakabantay bang kalit magkapaong o niya kanang naang tan-aw niya nga mura og duna nay mga punto sa Atty. Nicholas Kaufman ang kanang naang nanay mga punto nga nindot sa ayo nga kanang sige ato i-presentar ana may kalit mag-ingon ang judge nga kanang naang buyagon man sa judge. So dunay matod pa nga gituyo kuno to nila kay dunay mga gipresentar si Atty. Kaufman nga dili angay nga kanang naang pakita o ipadayag didto sa kanang naang publiko. So muna nga kanang naang muna nga kay matod pa ma-identify kuno sa delikado man kuno. Delikado kung nagpapakita nimo basig ma-identify unya ang mga biktima, ma-identify unya ang mga witnesses. Unya kana kadang naang pero hinoon na sila ra didto makuan hinoon. Pero at least ang mga tao makabalo sad ba nga uy, biktima di na nga namatay man na sa kuan, namatay man na sa Kaskaro, namatay sa EJK. Mahadlok tingali sila dito kasamangkin nga ang mga tao nga nagtan-aw kay open good sa public ang hearing. Mo sanay pag naka-advantage sad nga open, bisan ni putol-putol to makasama, kay dunay mga giprotektahan matod pa nga mga identities. So muna nga presentar sa victim ana ba? Hadlok tingali ang ICC nga dunay mo comment dito nga mga Pilipino, pero murag di man ka maka-comment silang page, no? Murag ilahamang gilak ang ilahang nga comment section silang page. Tan-aw dagoy nila na unsa man ni puro naman ni Duterte ning comment. Gi-off nilang ang comment section, no? Gi-off mga sukindig paminaw. Anya murag open sa kadton to ang mga pro ICC, ha. Naamay murag maka-comment nga unom ka buok, walo ka buok, polo ka buok, di sad nimo makita nga taga ICC ra say makakita. So muna nga kanang naang ang uban, ang utanang uban nga naman nga moingon man sila nga protektahan ang kanang naang biktima nga kanang naang kuha naman to, patay naman na ang biktima, patay naman na at least makita sa publiko kung kinsa na mga tawhanang gibutang diha kay kakuan katong sa una katong sa doon na ba'y gidala ang kisay gadala atong picture nga dunay ni Alma nga kabanay ba oy wala man na mamatay sa drugs, namatay man na sa sakit, ha. So muna ito ni hatagag pagtagad makasama ha pero kanang naang kuan sa gayo natuning hanan og unsa gyoy kuan sa bani unsay resulta kay kuan man dito kita mo to kalit ra gapaw nga na nimo balik na sad pero og kadto na ganing mga ang prosecution team na gani mga sukindig paminaw mo ay mulatad sa ilahang nga mga ilahang argumento ilahang nga kanang naang ilang statement kasamang Nestor sa ilahang nga pagkuan sa mga charges wa gyud ay why putol. Ato ni hatagag pagtagad doon mga sukindig paminaw diri sa tuang pagkulo kabildo. Straight to the point. Samtang National Unity Party mitugan nga sa ilang mga membro sa paggamit sa konsensya sa ilahang pagbuto sa impeachment complaint batok ni Vice Presidente Duterte.
Straight to the point. So niya sa Lunes pohon mga sukindig paminaw pizza 2, pizza 2 sugda na. Matod pa mga sukindig paminaw ang deliberasyon usab sa impeachment complaint batok ni Vice President Sara Duterte. Unya kining ni ang National Unity Party nga partido mga sukindig paminaw sa mga congressmen nga maoy dako-dako sa ni sila og numbers diha sa Kongreso. Ni butiyag na karon nga ni pagawas man to silang statement mga kasama nga dunay uban nga uban sa ilang nga mga membro ba. Ning uban silang mga membro nga nitugan nga kanang naang kami dili mo pirma sa impeachment ni Vice President Sara Duterte kung tan-aw na mo nga kadtong balik-balik rabitaw ang mga akusasyon, balik-balik rabitaw ang mga aligasyon. Kadto bitong sa una mo man to confidential funds gihapon ana. Ningon ubang mga congressman nga kon way bag-o ana, kon way bag-o ana di mi mamirma ha. Ato ni hatagag pagtagad mga sukindig paminaw ha, pero ang dunay gitawag nila og consent sa vote sa kasamangkin ang katuntang ilang pasagdaan ang uban nila nga mga membrong congressman kay doon naman gay mga congressman nga sakop sa National Unity Party nga suko sa kayong Vice President Sara Duterte nga ilan na lang yung barugan. Ilan na lang yung barugan so mura og dili na sila magka-unite silang buto ba. Ilan na lang pasagdan unsa man ka kanang naang ay mo bagyong ipa-impeach si Vice President Sara Duterte or kami dili lang anak murag kanang naang tagaan nila og kagawasan ang uban nilang membro mga sukindig paminaw unsay desisyon sa impeachment complaint batok ni Vice President Sara Duterte. So mo ni nakaaligre mga sukindig paminaw kay kanang naan dili lang sa Pilipinas ang isgutanan sa mga Banais Duterte. Ang iyang amahan didto mga sukindig paminaw gitaral sa hukmanan. Mag-o nakahuman sa kanang naang confirmation of charges. Dito mga sukindig paminaw sa ICC. Unya direpod si Vice President Sara Duterte ilasan nga gigukod og maayo makasama. Pero muna simple ra gyud kay analysis sa atoang nga mga judges dito sa ICC. Pananglitan og si kani Presidente Duterte tinuod nga kanang naang mamamatay tao ba? Si kani Presidente Duterte kung tinuod mamatay tao sa ato pa ang mga tao dili na mo hatag niya gingon ana ka makabungog nga suporta. Tanawa ang support sa mga tao ba? So muna nga kinala ang taga ICC dagway do na pa man sila 60 days nga magtimbang-timbang mga sukindig paminaw. Do na pa man sila 60 days magtimbang-timbang pero ayuhan ninyo timbang ha kay basig mas bugat pa ang giingon or alleged alleged nga $2 million ha. Asa may mas bugat ang inyong desisyon sa kaso or ang kadtong alleged nga ato na gi-bribe nga matod pa $200 million ha? Ato ni hatagag pagtagad doon mga sukindig paminaw kay kanang naang kuan man daggan man. Unya panahon ni Presidente Marcos ang mga supporters ni kanhi Presidente Duterte wa man mulubad. Wa mulubad so kaingon ang ICC nga bitaw no ug tinuod nga mamatay tao tinuod ilang giingon sa to pa ang kani suportas mga tao mawagtang ni mismo ang mga tao maoy mo kanang naang mangusog nga sige ikuan gyud na kanang nang ipreso gyud na i-convict gyud na dunay mga nangusog kadto ra pong mga giingon nga ang ilang pamilya na kuan na kanang naang nabiktima sa war on drugs pero tanan gud ana gud pananglitag na collateral damage gud ana do nagoy uban nga tinuod gud ana pero ta kay balo sa do nakadawat papug malita ha. Ato ni hatagag pagtagad doon mga sukindig paminaw ha dire sa tuang pagkulo kabildo. Dire sa tuang pagpakig-uban o niya ingon man usab. Dire to magkasama ha ayaw lang mo bulag niya kato ni hatagag pagtagad o niya to magkasama ato mga idol. Dire sa 93.9 IFM mga kasama. Kay balik ta karon taud human sa mga importante kayo. Alas 6:27 nas buntag.